Nagpabiling suliran sa mga opisina sa gobyerno ang data breach o hacking sa mga sistema. Sumala sa Committee on Information and Technology sa Davao City Council. Sumala ni Konsehal Bonds Militar ang chairperson sa komitiba sa nakuhang impormasyon sa GMA Superradyo Davao base sa datos sa City Information Technology Center. Daghan ang misulay og hack sa data system sa opisina. Gani dunay nagmalampuson nga makasulod ug nakakita og confidential files. Hinuon wala matud pay dautan nga intensyon ang hacker gawas lang sa pagpakita nga pwede pang masulod ang sistema sa gobyerno. Giklaro sab sa konsehal nga human ang pagsulay og hack, dali nga gi-shutdown sa City Information Technology Center ang website. Tuod niini nang hinaot si konsehal militar nga maaprubahan ang laraw nga Davao City Data Center nga mo'y mahimong responsable sa mga data sa tanang opisina sa gobyerno aron mapalig-on ang proteksyon ug malikayan ang mga susamang insidente. Sa karon anaa pa sa committee level ang sugyot ug ginatun-an pa ang lokasyon sa pasilidad ug ang pondo niini.